si Janice. Ginaingon, mahal ko kaayo ang akong bana, apan nadalang gid ko stentasyon, buta nga gimahayan ko gid pag-ayo. Mauni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Salamat kaninyong tanan! Daghang salamat! Kayo! Kumusta ang kinabuhing minyo, nak, ha? Ninduta di ay sa kinabuhi nga naibana man no, labi na kun hagka ng ubos ma, lami alagi ma. Ay, mulang, nak. Maugid na ay pinakalami. Nga kanang hagkan o maayo ang atong ubos. Ay, ganahan kay Kuana. Kuan di ay, mo adto ko sa atong probinsya sunod adlaw, ha? Fiesta man sa ilang tiyo nimo. Muduaw ko dito. Mauban ko pi, laay kay sabay nga ako rang usap pirmi, uy, trabaho ba Stephen baya, magabiin na mauli. Uy, unya. Usa ka semana pa ba akong muuli din sa syudad? Ay, na si Stephen kung musugot ba siya nga mukuyog ka nako. Okay rin magiging ko. Ang ako manggudong, basi di ka ganahan ba? Apan, mapugos lang ka kay, mo may gusto na ako. Dahil, Junice, di laing tao ang imong kuyugan. Imo raman sa nang inahan. Kung barkada pa lang ng kuyugan mo, di ko musugot. Kita pala yung kagwapo, dito sa inyong lakaw. Pero kay imo mang ginikana, mama ni mo, okay ko. Dung Tifen, mahal ta ka, banat na ka, busa isaan na ko, dili na kumulingi og laing lalaki. Dili na gyud Dung Tifen. Pa, Mauna, bago pa gani mong nakasal, gibiyaan ka na niya? di man guna biya pa, good. Duo raman ang iya sa probinsya. Unya, ira man sing inahan kuyugan. Bida, kinirabang bag-utang ninyo, no? Lami ara bang magsigig dugkal-dugkal? Mao ginunta pa, pero kami gisig migdugkal. Gabi ilang, asus, dinugkalay noon. Tuklaron pa eh. Kano saan man siya muadtos probinsya? Ugma pa man. Ato na mo, Dejunis? Maprida? Ay, ato na mi Dong. May nang sayo may mugikan si mama para makasakay dayon mig bus. Ay, unsa man dong, Tefen. Okay ra ba nimo nga mabuwag og usa ka semana ni Mus Junis, ha? Okay rin kayo, ma. Okay rin kayo. Ikaw may kuyugan. Kung barkada pa na, ay di ko masugot, oy. Maog yun. Unya unsa man, adto na mi, ha? Adto na mi dong, Tefen. Ma, Mao ka na, Junis. Bisag mihatag og pagtugot si Tefen nga muuban ka na ako. Pero nabasa ko sa iyang mga mata og mga linihukan nga supak sa iyang galamhan ang imong pagkuyog nako. Basin og magsige na lang unya tong kaguol og masakit pa to. Ma Frida. Bitaw ma, sayod bitaw ko nga supak sa iyang galamhan ang paghatag og pagtugot nga mubiya ko niya og pila ka adlaw. Di masugod mahimo nga dadun ako siya kay trabaho baya siya. Nahala, sige. Sa sunod, ayaw na pagbuwag sa imong bana, uy. Ayaw na kidnak. Tuan na sila? Uy, nakabiya na di ay? Opa, ganyan buntag. Bida. Off duty ra ba unta ni mo ron? Kalami unta nga magsige mog jer-jer. Pero, wa siya. Gibirahan naman to na ko siya, ma. Uy, Gabi eh. advance di ay. Oo, kaduha.
Pero karon, ay, dami yung nga i-jir-jir ko sab, kay, ako rang usad disbay, mingaw kayo. Pero, man siya. Mao na diha. Bugo kang dako. Wa kay buot. Oh, pa! Dako naman na yung bahay nila ni Tia, uy. Ug doon na pa kay Therese. Manambo ko na ko sa buspin. Oh, wow, kapugnaw sa hangin. Ngami sa bigat sa akong naong. Ninduta din uy. Hala ka, lalaki nangihi. Nakatubang na ba din nako? Hala, kadako sa iya. Katuskig. Layo oras kang Tiffen, uy. Hala, nihangad. Hala, nagkasugat ang among tinanawan. Gidali. Tiffen, uy. Hala, nihangad. Hala, nagkasugat ang among tinanawan. Gidali niyag tago ang iya ha. Dakuas iya ha, uy. Kadtong lalaki nga miduol mo ganiha? Ay ulitaw to uy. Buutan baya kuno ng tawhanan nak. Matud pa ni tiya nimo. Rudy iyang pangan. Niduol siya nako ganina ma og nangutana kung daga pabaknyo ko. Onya, Akong giingnan nga wa ko'y bana. Daga ko. unsa? Ay kaamaw baya nimo oy Janice? Ayaw pag hinanggaw ha? Ay, ako rago to siya gikomedyahan good pero inoon gwapo sad siya ma. Taas niya dako. Unsa? Unsay taas og dako ba ha? Nawa, ma uy, kalimti to akong gisulti. Kalimti to ma. Unsa nak? Naibog ka ng ginganlag Janice nga, aw Junice nga anak ni Rosa? Oo, ma. Wapa sa dyan mo eh. Nya? O, siya nang nigawa silang bahay, tiya mo? Nya? Tuwan ako ba? Siya Anya? nang ni mo, ma. Panguyaban ako mo ba? Saman. Hoy, Sige ka? ahanggaw ni mo. Ayaw panguyabi, oy. Panguyaban man na noon sdan. Pamisitahig tarong, Rode. Sige na, lakaw na. Mulakaw ka man ka. Oh, yes, ma. Kamaaya ganing anak ka. O magkauyab silang duha, ay malipay kay ko, uy, nga makaumagad kong taga-syudad. Salamat, aya. Isugot ko ni mo. Ambot. Wasag ko makasabot ka nga nung nabuhat ko ni. Nga sugtun ta ka. Kana tungod kay nakagusto sa kana ko. O ikaw niya ako pang saon, Junice. Ha? Kung makasalo niya ta, maghimo tagdagang anak ha. Kanang may undangay ba o kikana. Og maning kamot ko, Junice. Nga mabuhi ko kamong akong pamilya. Rudy. Rudy, nga nung imo ko gidati niya aning gamay nga payag ibabaw sa bukid. Manood ta diya day. Sawa na to atong duha ka gugma. Oh, Okay na ka? Rudy. Rudy, kagilo ka ng imong dila. Ibot nga nagbalibos manok. Maudi ay. Naglungot-lungot pa yung makahikap aning imo. Dakuaan ni oy taas pagkaayo. Di ka magsup-sup oy. Gisup-sup na kong giimo. Ako na yung gisup-sup? Sorry. Lami ana ay kaning imo sup-supo sa din. Oh, diba? Ayaw na. Nilain na sa nagkasusupo. Be, ge. Kanang higtugad ng Adayon, ipon, uy. ge. Sub-sub. Rudy, kalami ana, Rudy. Dahil lami na kayo, di na ugontar eh. Ikuha ta siya mo, ha?
sige. Dali tayo, Will. Wow. Ano, Mura nagigat ang ibuhaw ng Lagi sa klaro ni mo. Klaro kayo. Ah. Ikinibi. Sige na, Rudy. Sige, Dali, pakihaton Rudy. talimayo. Nakupit kayo. Ay, naya, uy, ayaw sa ilahos, uy. Tunga pa na. Di ko motong, Ay, Rudy, Grabe kasakit ang ako nabatsyagan dihang nahilabtan ko ni Rudy. Og naghilak ko nga namong niya nga may bana nako. Nihilak sad siya. Sa pag-uli na ko sa syudad, igo na lang ko sa pagmahay nga nakasa ko sa buutan akong bana. Naluoy in taon ko sa mahal kong bana. Magkutong kasama ang kaagi ni Junis, dinining tulmanon. What's the style? Naluoy sa mahal nga bana style. Kini mong sugilanon gisuot ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.